A day in my life, napil ko vlog, ay nagtuong mawa sa kalisod. Mga idol, for today's video, balik na pud mi sa among atuan, ang paborito namong sapa nga among kaliguan. Kay diri magong dapita ang ilang sapa, grabe pang libyo ha. Kay medyo bukid na, layo sa mga balay, ug siyempre, layo pod sa mga basura. Mga idol, nindutan no kung sa bukid ta, kay layo gid ta sa mga basura. Kay kung nata sa daghan nga mga tawo, ay toxic, naapoy daghan nga plastic. Dong time sa kuno, unsa na imong gipasabot? Basura tawo. Mga idol, bahala na mo kung unsa ang inyong pagsabot. Sa akong giingon, nanindot sa bukid, kay layo sa daghang toxic ug plastic. Hoy dong, ikaw ba kini imong gipasabot? Ay imong gibalik-balik og istorya? Murag di mong giigo mga tawo ba? Ayay ka pastilana kanang imong nahuna, grabe gyud ka bang gidudahon ba? Pero ikaw gud, basin pud di ayog tinuod. Mga idol, mangutan na lang ko kung unsa gid ang inyong pagsabot. Sa akong giingon, nanindot kayo ang bukid, kay layo sa daghang basura, toxic ug mga plastic. Kung kamo ka ang pasultihon, palihog, ibutang lang sa comment section. Mga idol, hanggang dito na lang ako sapagkat sinayang ko na naman ang inyong mahigit 1 minuto.